kalami sa paminaw, peaceful kaya nga lugar. Ay, samot na kalayo si Queenie ah. Idog ko, manistarbuan eh. Yahoo! Pag maligo, speaking of maligo. Murag lami kay maligo nga naikauban ba? Tira-tira ba yung walupa? Tol, tanawa tol. Tigsama na tol. Kajipre tol na si kakauban. Hi ma'am. Hi, Pulia. Pero kinsa ka? Ay, Jipre day ang pag-iitang mamayutay sa ubay. Si Mama Yutay. Ay wala kanang ikuro sa dire day. Kita ba kag nakul kauban niya? Natural ako ra isa. Lakakit sa man ang babae tol. Ambot gini no. Tatay, sumbong na to nga tita. Tara. Ah, lami as namati. Uy, why disturbo? Ako ra isa. Ah, Titi. ako. Ano man? Si Kajipre ni kauban si ka. Kupag pagajud kaayo te. Ha? Jeffrey? Hubag, chika! What? Bantay lang kang Jeffrey. Kaasa siya? Ka dito ay. Piti, chika. Hubag lagi na mong naubang ako. Ay, yatap sa dinis kuya. Delikado, dagko ra bag braso. Agoy. Kini kay pilosopa mo rag challenge ko na gamay. Agam kanang puti kay ang balas dire no. Sama sa kaputi sa imong paa. Saan man siya? Uy, FC man tayo. Ay dili man ko FC man ba? Ang ako lang, basin maligo ka ba? Oh, maligo kuya. Ano di ay? Oh, uban lang tiga kay basin mo unsa ka. Delikado ba ini diri ah? Ay, salamat kuya ha sa imong swim. Pero champion ba ako sa swimming sa school? Ah, ka. Champion man dinig bay ana. Pero nice kuya ko dito na kuya kinaam. So, bot pasabot mo, pagpauban ka. Magaling kang kupal ka. Glass ka na, di ba? Hantay lang di ka na ako ha. Day? Asa man to siya? Jeffrey, pag hinuso na sa imong mga sala. Ha? Ay, nakapila-pila, makupukan nakapila. Tagam ha.